Crime In Report. Giatake ang 17 anyos nga si Rona sa tulo ka menor de edad nga sakop sa La Chico Crips Gang kon LCG sa Barangay Calawisan, Martes sa gabi, Marso 4, 2025. Base sa CCTV footage, nakita ang pag-atake sa tulo samtang ang lima nga kauban nila nagtan-aw lang. Nakaangkon og bunog ug gasgas si Rona ug naputol pa ang usa niya ka kuko. Base sa investigasyon, si alias Bien nga naghulga kay Rona sa usa ka group chat ang niingon nga di niya papulion si Rona nga buhi. Nasuko si Bien tungod sa pagsulti ni Rona og bati kabahin sa grupo. Sa Merkules, Marso 5, nagatubangay sa botan ni Mayor John Hong Chan ang mga minor de edad ug ang ilang mga ginikanan. Giingnan sila sa mayor nga di siya musugot nga adunay mga kabatanunan nga magmugna og kadaot sa uban. Ang City Social Welfare and Development Office kun CSWDO nagmando sa pagbutang sa tulo ka primary suspects sa home care ug pagpahilon na silang edukasyon pinaagi sa modular learning. Ang lima nga nagtan-aw lang sa insidente ipailawom sa Community Intervention Program. Nagplano ang inahan ni Rona nga padayunon ang formal nga reklamo patok sa mga suspect ug gusto niyang ipa-transfer ang mga naapil sa laing tunghaan aron malikayan ang pagbalik sa maong hitabo. Giagni ni Mayor Chan ang tanang estudyante nga isumpong ang bisan unsang klase sa pagpasakit o pagpangdagmal samtang nagpadayon ng investigasyon sa kaso. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugman sa paghatod sa naguna og labas nga mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.